kabuok? O pila ni kabuok? Usara. Pila ni kakilo? Kato ba? Isa kakilo o? ko guys. Sunga. Kini ko no guys, tag 3/4 ang usa. 3 kilo. Oh. 3/4 sato pa usa ka kilo og tunga. Kani nga dragon fruits guys, gikan ni sa Sir Eugene. Dagko kadyo na ibo kadyo na. 200 na. Oh, kinsa ko yung gustong mamalit. Palit lang mo nila ni Sir Eugene Evangelista. Yes. Nabay ko, ano ako kasi sir. Yan siran jadi jabay. Mao na adto ta sa kanang tagiya sa tihan danang merkado bitaw kanang manukan kang Sir Eugene. Naaron available sa ilang balay ron. Gikan pa ni sa pangian guys. Kani nga dragon fruits. Kanang ay kuan ni uraga. Ana Ilan na murag 2-8 hectares murag katunga kuno ana gi kuan pa gi na develop anja lami kayo ni ilahang dragon fruits guys kay juicy jamo juicy kaayo ato pa sa Mindanao tamis mo na nagbalik-balik ang mga mamalitay aning dragon fruits kay ni ani karon sa Valencia Bohol sa Pangian o ang tagya ni ini naa diri sa Poblacio Valencia Bohol. Bisudya mo adto ko nang lugar Oh, harvest na dagko na silang balay, dili na kamoto sa Pangian kay naa na sa ilahang balay karon. Imo ni silang makita. O gusto po ka mo picking na ilahang dragon fruit sa luyo. Kadyo kay gipaningod. Daplin sa dapat sa sementeryo na ilay ngan ani Ay daghan. ka tong ka? Sige ba guys? Palit na mo sa dragon fruits. Itong jawang picture. Nga, labi na ice cream. Na ilang mga ginamang ice cream. Sige guys, mauna to. Babayo. Mauna sa ito kasulti sa mga picture ni Dr. Rabi. Binabi nakuha pero wag jud mo may ay ako'y nakita nga sa among batch mismo. Pero na ako'y nakuha ni doktora as yang mga as bata as jama. Sa kay Jo kay muli lumayan pa ko sa among. O sige, ma'am, salamat kayo sa mga pagani. Nalipay pud mi nga ni aka karon. Bye-bye. Pila to ato dai. Mura lagi ko kana pamilya na mo Di ba kaya nakatumig ka ng Pangian, ilang paimalan bitaw. Kung namatay, sino nalita. Murag mo siguro nagkapitan sa una no. Yan tumi siya kung ginumadlo ko mo agi ka. Dabatong nang hapit mi atong picture ana yung Kani guys, mo ni sekretary sa barangay. Mo ni taytayan namo kung adtumis. Mo adtumis sa ila Sir Eugene, mo ni maga-guide namo. Diyan mo na ba kasi siyo among susi. Madali susi. Dako po ni siya katabang sa amo ang mga lakaw. Kini si Maribiuli. Siya joy maga-guide mga asa midapit. Si mo ay delivery ron sa dragon fruits. Gahatod po siya guys og kuan dragon fruits. The orders si Ma'am Bilin. Kung siya ako anay, sige lang ko sulti. Sige lang ko nagsulti. Diya. Sige, promote sa dragon fruits ni sir. Sige lang, kasi mo kung kakaon pod. Ako nang ibalik sa mupalit guys. Ako nang ibalik ni Ma'am Bilin. Siya nakaangkon na ng 1 ang kilo and half. 100. Ma'am, iso na ano na. 200. Tulo lagi. Mo lagi. Ito rin mo kawan na ni Ma'am Bilin? Wala na pero na ako na utang nimo. Hindi, Oh, sino naman kasi siyo? Ako rin. Okay. Kasi kasi Kinandali-dali lagi na. Labay-labay mong daga guys, oh! Mabay pa mga daga. lang niya piso. Asa na mo ka? Pagpahin, makaon pa sila pero. Magpakaon pa silang ero.
Ako sa katinutan na din yung pagpilay. Wala ni. Among bisita guys si Lisa Lagat Taganduaw. Answer mambili. Swerte lang po kay nag 1 to 1. kaabot nilang dapita guys. Kung wato na rin aircon. Niya ang way aircon. 600. Pwede ka niya. Bisita siya ni manager Mambilin. Kung ba naa sila yung Kay doon na kuno siya ituyo aning dapita. Mao nag-abot mig ani guys. Mas bigyan ko man. Wala ko kayo. O dyan na po dyan abot. Oo, Kaya naman, ilang. ang sarap. Balak ka, masali ako yawa. Ang sarap mo na. Uy, sani siyang siba, matag pangatawa, naka-video pa. Babay na. Mulit na ko kay, Nakikita na ng picture. di, kaktura yung nanakwaon. Nagingon nga, dahil mga pictures ni Kura, o dyan mo yung picture nga sa school na mo. Kasi na-edit, masalain. Ha? Napadilain. Oo, na-edit yung kwan. Uy, mga kuan, mga kasal as kuan.